Mulay na kong punta na. Asa naman ang mga ilikanto diha? Wag ka kay Bawday pre nga, ato naman ni gidada. Bakit? Kagwapo ko yung gilikanto. Nang lisbong, ilong ni mo. Sunaw. Gibirahan ako, Jopre. Napa, padang sumay mo tara. Tara ba oh? Oh. Tabir ni ka. Napa oh. Basta dool gini saad gali. Hindi, basta. Espeso gani basta dool saad. Basta doon sa perfect. Mga gaon! Tara among ko ah. Digli siguro ni sa. Napay pag-anto dire ah. Nag-ilok ron ba? Imuharan pre. Nakabantay na siya, mamtang na siya niya, nakabantay yun. Ditsum rin ka dig. Sot-sot. Mga agaw! Gamay-gamay na kaya itong vitamins. Kay buntag sa'yo man, natagiya. Nandagiya. Jus. Ba, uy. Tupi yun. Sa treming na taron. O sa sayang naw niya? Mura na kalabira. Kalabira. Biyak ako be. Agaw, sige. Mga agaw! Gasuay na mong tilaw sa kinilaw nga tuway. Ah! Nahurot na gaya ito na ito kuha pagyagi. Asam san? Tubag na, agyan kanal ba sa baboy ba? Tayo na, boy. Kaya gatin, kabantay ka to tubod? Tapos. Oh, dire mga kilid na to? Oh. Kato, marang na gito to, factory ato. Ay ganun! Are you crazy? Ang anam tos. Iyat! Kaluod na! Dayon usasad na ay! Dayon na to diha. Pubuyagan ta! Asap-usap na itong nong. Lud-luod pare ka ang luda na mong naog sigdadaan mo. Sa una na to pre nga. Nay mamuyag dia pre oy. Wala na mamuyag dia pre. Una nil kanto dia. Mulay na kong punta na. Asa naman ang mga ilikanto diha? Wa ka kay Bawday pre nga. Ato naman ni gidada. Bakit? Kagwapo ko yung gilikanto. Nang lisbong, ilong ni mo. Sunaw. Gibirahan ako, Jopre. Bawa kayo. Nang lisbong, ikaw mo. Kinirog madapal lang ti kaniro. Ikaw yung gilikanto bawal. Adta ni oy. Diba, diba? Look at that, look at that. Nya lukat na. Tanay mo wala tagtuway oy. Daghan pa ni istorya. Mga gaw dia sa mo kay ato na ni. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Mga gaw nabot ta manguha na tag sugod og tuway. Tama pa daw sumay mo tara. Tara ba oh? Oh. Tabir ni kayo. Sa Nang lugsot. napa oh. Basta dool gini saad gali. Hindi, basta. Espeso gani basta dool saad. Basta doon sa perfect. Wala ulit mo din. Ana pilar may panguha. Ang uban mag-arte-arte din madol saad. Masana magkaon nag ita. Kintara kino grabe yung mga tuwa ninyo. Nagmata. Nagmata. Ah. Bata sa mga kabuang. Kita ada ka mata na. O tawag ni kurma na diyo. Eh na ino ang nagimaw. Tara. Anja, kadako nang Ganon nga. Tuntoy. Nagimaw. Nagimaw di kayo nagmata. Kita nagmata na. Alagabi ka kamata oy. Oo. Parehara magbukol na mga upre. Pwede ko nang bukol din mo kuno. Mato pa dami. Sadahin na pre kay kuwang ko na buwan. Anong dadan buwan mo pre? Pekas. Nakuwang naman ang kas buwan. Napailan nagbata. Wala na ka. Dagko kayo. Oh, klaro kay mata. Klaro kay mata. Kentik ko. Kagaon. Ngihing na ako. Lugsot eh. Grabe ngihi na po eh. Sige, di ka bapag ah. Di eh. Ngilingig ni. Dara, babe. Tira. Yan yung pagkong tuway, mga gaon. Tuway. Ako pag mata ni mo eh. Ikaw. Apa yun? Nagtapad-tapad ang tuway diri agaw noy. Kay ba mo ngano nagtapad-tapad ang mga tuway diri agaw? Nay adre dagan. Tayo. Oh. Martin! Tira! Na kadamo ninyo kuha oy. Kadamo lang kuha. Pero
tagbaw gid ani ron maglasa-lasa man. Agan! Nakakita na mo tuway nga musudlot kay tungod sa dapin mo sa ano? Ada yan. Dagko kayo. Pasada kay dapin saan? Musudlot rani. Musudlot din na day. Of course. Wala di ani mo mataas. Asa may sudlot ka na? Asa may sudlot ka na? Mas grabe to. Grabe. Insect. Akat. Korea. Ana. Isigang matay ba? Ano? Wah. Ano ka diha? Ngano ka nagtapat-tapat man eh? Matur pa ko pare. Nagmata. Nagsikit-sikit. Gimana? Sikit-sikit. Una dia. Ay, napao. Ay. Grabe nagkuwag tuway diri oy. Dako ginamataan mo gin. Ay, siya. Sana mataon ni dapita ginon. Wa ginanguha ba? Wa ginanguha. Nagmata lagi, nagmata ko ng mga tuway diri. Kinsa po tayo magana manguha ni puro tae oh. Mga gaon. Ang sabi mo tuwa. No? Hala, grabe mo. Naglutod-lutod. Pwede himo ang kaha. Tuway din ang tubo. Grabe. Kadagko no. Isa may manguha ninyo. Taes babay. Babay. Babaw. Grabe oy. Gino naman pa dito. Dito mo ginaw na ako. Ngagaon! Ato sabi, kadagana kayo mo kuha. Oh. Aga nakahibos na. Nakahibos na. So, pero grabe pong buwa na napita. At kita, okay baho na ba? Dara nga sad, grabe buwa. Lain ba tagbaho mo rak antod? Nagtuwa siguro siya pre nga dili siya atong gipasabot nga baho. Kuha sa nakagita to, dako siyang tao. Way buko. Mga gaon! Tara nga mong kuha. Basta dapat gini saan. Di masipyat ang dagko. Sigli siguro ni sa. Napay yung pagkaanto diri ah. Nag-ilok ron ba? Muharan pre. Nakabanta na siya, mapalingi na siya niya, nakabanta yun. Ditsum rin ka diri. Sot-sot. Kagmay dito, no? Gagmay na bra, kadagko na. Mga gaon! Gamay-gamay na kaya itong vitamins. Kay buntag sa iyo man, natagiya. Nandagiya. Pero, Buto lang gihapon. Kape gihapon. Mga gaon, ato na butang itong vitamins. Ala! Dagan salamat sa nag-sponsor sa Coke. Si boss. Si Jose Marta alias Migo. Migo lang, Migo. Alias Jose taga Kugon. Isa taot lang ka, boss. Salamat ka sa mga sponsor. Isa taot lang kakadaghan. salamat sa imong duha ka sponsor. Alias Migo. Thank you very much. Thank you. Sige. O mga gaon, eating na! Kami anin tayo sa paboy, oy. Grabe nga nga, muling naghigo po. Kasihan, oy. Di. Terus. Buti yun. Grabe yung orang mungkin naghigot ng tubig. Magyari yung naghigo po yung kabingong kanal. Ayan. Bati gitu. Tama eh. Bakit? Hala. Nagturo ka. Bias pa. Ingay, kurang law mo. La, kalami ano oy. La na pod. Mga gaon! Ya, nilig! Leg. Mm. Tikatingo ko digigop ni mo kas kada ko. Iyoy. Ang nampang. Pero
Tara. Marami! Mga gun! Ready na! Wow! Og shout out ko JB Arnado og ni Panot Stefan. Isaac Bawra. Shout out. O shoutout lang ko ni Rio Sangkaling from Barangay 425 Sampaloc, Manila. O kang Gerardo from Cebu City. O kang Kakang from Hasaan, Misamis Oriental. O kang John Nino Lopez Bacod from Cebu City, Tabunok. O kang Dindo Octavio from from og siyang anak nga si Dominic Octavio from Hablis Canada. Shout out. Og shoutout na ko na Axel Ma, Ubangila of Talisay City, kay Hortelino, ug kundi Sara, Mr. Tabagak. Og thank you. Shout out ko umiyan auditor from Hapitan, Barili, Cebu, George Bertanico Lawas from Jinsan, ug Danami Iligo. Shout out agawon. Shout out. Shout out ko sa taga Pine Impressions og taga Solinia diha, taga IPL Group og FCO, ni Ma'am Gigi Abiliana, ni Ma'am Robilin, ni Romil Villasin og ni Elisa Paner. Shout out. Shout out ko na Gini ug ni Johnny. Shout out. Shout out ni Jonathan Zapanta, Ronel Jers og sa mga OFW Taiwan. Shout out. Shout out ko ni Chris Kanyada Dayagan og Rika Blanca family ng mga handog ni John Clifford Bisto from Bohol. Shout out ko ni Eden Breges og ni Cindy Arnado. Shout out. Shout out kang Ron Pubs Vlog, Leo and Channel from Tuburan, Purok, Gumamila, Anapog, San Remeo, kang Villacampa family from Iloilo, Monzon family from Bohol, Evangeline Rafanan, o kang Lala and Bea Caramba. Shout out! Shout out sa mga bata. Si Samsam. Franco Kaatang og Katang kang. Dointing, shout out. Alas dos Dab Abi. Shout out. Abinido Gabrielo Danilo Jr. Shout out. Linsley Humalon Alpiche. Shout out. Shout out ko sa Sagbayan Bohol. Shout out. Shout out ni Kurt Tri Batulan Bariga from Danau City. Shout out. This honesty pin received. Shout out. Grabe nga ano. Ima Bayang Montibon. Shout out. Jan de la Serna de Sican. Shout out. Shout out ko no sa silingan ni Ricky Marabilla. Taga Marabilla ko Taboylan, Cebu. Shout out. Probinsya Channel. Channel. Shout out. Shout out ko no from Carmen Bohol. Shout out. Rene OC Vlogs. Watching from Halang-Halang ko no. Shout out. John Montilla from Davao del Sur. Shout out. Felix Sinugbuhan Felix. Shout out. O shoutout lang ka Macge and Freya Rental House o kang Edlin and Geng Rental House. Shoutout. Shout out. Oh, shout out tayo sa atong Star Cinder Jam Nims. Shout out. O shout out tayo sa atong agawan Glaisag Guarpole. Shout out. Lori Jean. Shout out. O sa atong Star Cinders Dindo Octavio. Shout out. Anak, na-shout out na niya. Shout out sa anak ko nga si Dominic Octavio. Anak. Shout out. Jawa pa man shout out di ano? Comment lang mo gotro.